Yan ang taon-taon itong hisgutan tong unsa kay may tabong Romualdez, no? Anya taon lang. Balikan ta sa mahigala ng impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. So far, mga higala sa mga witnesses nga gipresentar, naibaw naman ta mahigala atong Article 4 katotoang paslak dito mga higalang grave threats o inciting to sedition katong tulo ka mga witnesses. Naibaw naman kita atong wa man gito in town to ilang mga testimonya. So, daghan ba to sa mga malangan ta dito mahigala sa Article 4 o wa pa nila mga higala may proceed sila sunod article. Wa na, gibiyaan na lang tong Article 4. Ihatag na lang to kay medyo alanganin yun, no? Si John Mark Calilong, si Jeremy Lutok, o si Matibag, sus Ginoo ko. With due respect, mahigala sa taga-NBI, ha? Kaya tanga itong respitar mahigala sa National Bureau of Investigation as an institution, pabilin ka na mahigala, wa maiba ni. Pero kinis matibag, bida. Kung kinis matibag, ug doon na siya pagmahal sa NBI, ang kapan lang kung kini mo sa taga-NBI, gud ay. Dili gud sa taga-diha, gud ba? Dili sa organic, gud ba? No? So, nabutang siya da, kay tinudo sang BBM, no siya na butang diha. Kay doon na gud kay pagmahal sa organisasyon, imo ingnon ang organisasyon nga, madaot atong kuanana, sir, maduhig atong kuanana, pwede dili lang kumo dayon. Kay siya, sa naning tulo ka mga witnesses, si Matibag yun sa first article nga ilang gipresentahan katong Article 4, si Matibag yun mong inakakuan. Pertig yun ang iyang, si Matibag, labihan yun nga natibag. Iya mo na mahigala, atol anang panahon nga, gisapot si VP Sara, nagpapriskon anang panahon na nga, mo ilang gipasangil nga, ng hulga, dili pa siya mo NBI director. Karon pa lang kung tuigan na director. So, sao man mo na? Nya mo himo na istorya nga padayon mang investigation. Unya hantod ka ng padayon, nana kay nakitaan nga asasino amang gyud. Matibag yun naka-dag tigaw atong kwan, mo na pinaka-tigaw na kutundaan tunduha. Dugangan matibag mahigala bida. With due respect sa NBI, ha? Wala may iba ni akong pagtanaw sa NBI. Kinini ang ilalang direktor. Doon kay pagmahal sa imong organisasyon ba? Ay lang tingali sir, oy, madaot atong organisasyon na. Tiyan mo na, siya mismo mga higala, wa pa siya diha. Yan ang panahon na. Nya, columnist siya mahigala sa newspaper nga iyang gitira na suko kayo sa VP Sara. So how can you expect matibag to conduct a fair investigation nga doon na naman sa mga column kanya, tutulog ka mga columns. Karabang newspaper columns ba, nga suko kay sang Sara. Unya, duganan pa mahigala na, nang hulga dahil sa siya mga kagalaan na na-record sa niyang pagpanghulga, na usa o manalon. So, niining tulo, tinuray, bitaw kinitulo. Si Matibag mo ilabihan nga nakadag tigaw. May pamahigala, gwa nila ipresenta sa Matibag. Prangka-prangka lang pagka-istorya. Ya, mo na nga, ang ako ba, unsolicited advice tong ako, bida, kinigod, naghamay na niid niya itong programa, basin og nakabati sila, or basin bakang sa ila lang pag-evaluate. Kaya tinuray lang. Ako na ginang gisulti, ayaw na lang gitog dayon na tong sheriff nga sa Davao, nga inyong i-present kay Malcansimos Narratives. O, suwa nila dayon na, i-proceed na sila sa laing article. Lain pa si Sulaika Lopez, purbida, dako gyung disaster sa ilang kaso mahigalas prosecution. O ilang i-presental si Sulaika Lopez. Straight to the point. So, ang prosecution, paukyab na gito ila. Nga, among i-present hostile witness na ba? Nindot man paminahon kuno hay nga, may mudag istorya ba? Pero sa tinuray lang, baka dako ang disgrasya o imong i-presenta sa Sulaika Lopez. So, Jesus, Ginoo. Napailaing paukyab ay. Kuno, kinis Michael Pua, inday Maris, ginumdum ka? Kay undersecretary man yung sa ilang i-presentar po, patawag nila. I-presentar as hostile witness. Jesus Marosip, inyong i-presentar na si Michael Pua. Kita ba mo sa kaliber ni Michael Pua, ha? Kalma kayo. Karon, at least kita mo sa kaliber niya sa actual trial. Kalma. Unya, witty. Kalma lang. Ako gabiliban ni Pua kay kinini ang di sa puton ba? Okay guys ha. Ang witness ko, likoy na kong witness. The question is answerable by yes or no. Pwede itong pit-o nimo. Si Pua, di lang. Okay. Okay lang.
taas kay pasensya ba? Taas kay pasensya. Pero, og inyo nang himuong hostile witness, disgrasya yung kaso. Disgrasya yun. Straight to the Kaya di point. ba tato i-question si Puwa dito sa House Committee hearing palay? Wa to ikon ha? Nasikwate masas tubag ni Puwa. Kaya katumantong kang VP Sara nga, nganong nihatag ko noog kwarta, ingon si Puwa, ni Mando VP Sara, doon na may batay ni doolong luoy kayo, ingon sa pataga itong bataa. Gitagaan ni Puwa. Kaya ilam kong kuha na to nga, si Puwa gitaga ang kwartang VP Sara. Nitubag mas Puwa nga, refund to ni Sara nako. Kaya nigamit mo ko sa kung kukuling kwarta. Kaya ni Mando man Sara nga, luoy itong bataa, marog namatyan batuguan nga ni dool. Niya ingon Sara, luoy ka itong bataa, taga isa diha. Ihatag ni Puwa. Niya, nganong ihatagan man sa kwarta, nganong ihatagan magkakwarta ang VP Sara. VP Sara, ingon sa Puwa, iya kong girefundan, kaya ako may nakagasto. Murag na, napatay record na, napapatay record na dong. Wala ko inyong ipresenta na si Puwa Agoroy, my God. Lain pa ha, ako forecast ko lang lain pa. Huna-huna agyon niyog maayo kung inyong idayon og presentar to sa Madriaga. Ha? Kadto si Ramil Madriaga i-presentar ganitong dayon. Makaingon gyud ko naghatag gyud mo kahigayonan kung kinsay lawyer ma-assign nga cross-examining counsel ni Madriaga, naghatag mo higayon nga musikat na nga abogado. Tinuod lang. Sus marusip, guba na mga nito da ano pa mag-cross-examine? Magbasa pa lang niya sa iyang affidavit, dito pa lang Hawaii cross-examination. Muna kong gingon, ang mga witnesses sa prosecution, dito pa lang mga higala sa Quadcom, dito pa lang sa House Committee on Justice, nga Hawaii cross-examination na guba na magani. Kantos Madriaga, pagbasa pa lang daan sa affidavit, nagpataka lang hila ko mamao. Doon ay direktor at tumusuko ayaw pataka, hindi pa na maong nga na kamuhin. Una-hunaon niya rin mayo sa defense. Tinuray lang, ako lang og unsolicited ni akong advice, no? Og ako lang pangutanon ako bana-banaa sa inyo bayog idayon si Ramil Madriaga present o dili kay basig maguba ang inyong kaso anang kalakiha. Magkamurit singgir mo, ha? Ini-cross examine itong Madriaga, ay don sus marosip. Si Kwati Batirol gimado. Ang kabintaha lang mahigala sa prosecution, tinuray lang. Akire, i-evaluate na ako ha, klaro lang pag-evaluate pa. May gani ang prosecution, at least doon na, bisang ilang mga witnesses, di mo may gibugaton. Pero ang abogado mahigala, like sa kapunan, karaan nga lawyer, so maka-bounce back siya dayon. Pero tungnan pa ni, ipapresent ni mo mayong abogada si kapunan, may buwan ni mo nga, kuhan sa season ba? Tigong-tiguang lang siya, pero season siya. Kaya imong ipresenta nila pag bag-o pasad, dili maka-bounce back. So kini si kuhan, abtik ka po siya mo bantay, unya to the rescue siya. Kita mo, kini prangka-prangka nga evaluation ining witness nga taga-kuha, kini si Roderick Wamil. Daghan ang mga intellectual dishonesty nga iyang gibuhian diha nga mga statements. Straight to the point. Iya mo ng witness ka mo rakag makig-argue mga higala sa mga senator judges, ha? Ibadlong Sanchez, ayaw ana, dili pwede makig-argue ka. Tubag lang, ha? Tanawa. Pero si Kapunan, in fairness niya, Lord na Kapunan, may bawaan mo nga medyo tiguang-tiguang lang siya, pero kasabot siya ba nga kuan ba? Season siya nga abogada, pero di mo ko madaog season ka, pero ang imong witness may problema. Katugong sa taga NBI landaan, bisag kinsang abogado ibutang ni maton ikay mo present atong klasiyas mga witness, askang lisura gid. Ang bawi lang sa prosecution nga, may lang mo may porma si Kapunan, no? Ang iya mga pamurma maayo nya antigo po siya manghigala. Actually kasi Kapunan naglisod gyud siya ron. Dili na mo ang art manghigala pag present niya sa witness. Diha po ka makaingon niya, may gani kay mantigo gyud sa Kapunan. To the rescue siya ha. Ang iyang witness na daan, tagakuha, abogado mga kagalaan, paregong lutok, abogado man to sa matibag. Pero mo lagi na kumusulti kag tinuod, paspas imo tubag, sharp ka mo tubag ba? Tanawa, kamantay mo sa tagakuha, tanawa ang demeanor sa witness. Ini pangutana mo, loading kayo siya. Di makatubag na yun, iparipit ang question. Pwede bang ibalik ang question? Nganong kasayon sa mga pangutana? Mura sa na, kung ba, loading kayo sa
Na-follow pa ba ka na sa script o wa na ba ka niyang follow? Ay, si Kapunan may gala to the rescue siya. Tanawa ko na, tanawa, kinig, aman to dong, iyan ang ibadlong nga witness, pag cross-examine na, bantay ka siya mayo, objection ka dayon. Tanaw ni murag ma-appeaking witness, imo gina rescue dayon, tanawa, Kapunan, iya gi-rescue ang witness sa tawa ko. Sige, kuno, nadong names, kani. Yep, ibadlong niya, huy, ayog, asag tuba. Kani, sige. Kung expressly nakasulat na may misappropriation at this point. Actually, yung presumption of misuse kasi nasa item 8.3 na kapag hindi nag-liquidate or failure of liquidation of the accountable officers upon due demand shall be a prima facie evidence that such fund has been put to personal benefit or misuse. Yes. But I am just asking for the response na meron po bang expressly nakasulat sa mga findings niya? Ask and answer, Your Honor. It is in That is a 8.3. presumption po. So hindi Opo. kailangan isabihin. May expressly po ba na nakasulat na may ni isang kusing na napunta sa bulsa ng Vice Presidente? Ask and answer, Your Honor. This, wait, don't answer. Uy. Boss. Ako i-explain ha, rewind gamay dong. Katong pangutan na hagod. Kuan gyud sa mo lusot gyud sa maayo ba? Sabot ka mo. Iya gyud lutsan mahigala si Puwa. Susunod pangutanan po gi kuan na gyud. Nabakay kuan na nga naagi bisag nasod sa bulsa sa Vice Presidente. Ito na rescue na si Kapunan mahigala. Katong pangutanahan ni Puwa. Napugo sa pangutana to kay mulikoy magtubag, ha? Mabitaton doon na bitay pangutana sa bitaw si Puwa mahigala nga gi ingon sis ako mangutana kay si sis ko diro may nangutana kay mo. Likoy-likoy magyud. Si Puwa pasensyoso kayo. Pasensyoso. Ang question, answerable ba yes or no, mulikoy. Dili apod pito ni Puwa. Murka ba kaingon mga ako di ko kasundong ining iyang style nga labihan ka kuan kayo. Kada mga mapasensyohon, pasensya gyud kayo siya ba? Ya kanang mo likoy na. Sige, anyway, we'll accept that answer. Mo na lang ba? O mingon pikas prosecution, o mi kakita nung ay sige, oy kabalakan, tagaan mo kopya. Mula na sa dili. Wala, nila siya sa puton ba? Piling maglagot na ng kalakiya. Tanawa ha, to the rescue si Kapunan. Huy. Ayun cancel. Balik ka, Nems. Season nga bagado. Opo. At based po dito sa findings ninyo, wala namang pong expressly nakasulat na may misappropriation at this point. Actually, yung presumption of misuse kasi nasa item 8.3 na kapag hindi nag-liquidate or failure of liquidation Pause, sabi, pause. accountable office. Pause. Kini mga higala, pwede man yung konon. Question is answerable by yes or no. Ayaw paglikoy. Ha? Pero walang. Yan lang ipasagdan. Mapapasensya ako na. Kaya ito. Actually, si Jukno o kinis Puwag, medyo okay nisla. Oh. Kaya pa ito pag-argue ito ng Jukno o pag-argue ni Puwa, believe ko, nga mga maayo ni mga kanang substantial, kalma, niya, very substantial. Oh, pare ba ni Jukno? Tanaw ko Jukno day. Murag utro man sa ito nga tingali nga, ni ko sa examine, kalma po kayo ba? Dili po to sa puton siguro. Pare yan nila kinaiya. Huwag ka niyo, ang iyan tubag, taas kayo, narrative kayo mga kaigalaan, pero andam po si Kapunan, may po, andam po si Kapunan, gano'n sa dili tama si Kuwatib, rescue na yun. So rescue gisa na yun. Objection, Your Honor, ask and answered. Objection, sunod. Katong pangutanan po, mura ba sa, nano to'y gamay nga ko, bebe, pangutan-untan na, bebe, nabay na butang nga, kuwan niya, tala, ibalik ko doon, gamay doon. Sige. The documents being sought po dun sa... Opo. At based po dito sa findings ninyo, wala namang pong expressly nakasulat na may misappropriation at this point. Actually, yung presumption of misuse kasi nasa item 8.3 na Kanao, kapag hindi nag-liquidate explain. or failure of liquidation sige of lang. the accountable officers upon due demand shall be a prima facie evidence that such fund has been put to personal benefit or misuse. Yes. But I am just asking for the response na meron po bang expressly nakasulat sa mga findings niya? Ask and answer, Your Honor. It Oh, is rescue. That is a presumption po. So hindi Opo. kailangan isabihin. May expressly po ba na nakasulat na may ni isang kusing na napunta sa bulsa ng Vice Presidente? Ask and answer, Your Honor. This, wait, don't answer. Uy.
Pause. Rescue good. Ask and answer. Objection. Ana gid kada yon. Kaya ron nga dili maka kon ba? Ma-rescue niya iyang witness, ha? Oh, wait, don't answer. Ayaw, sagtubag. Hoy. Ato lang agi katawa mahigala. Mahibawaan yun mo nga, bisag tiguang na si Attorney Kapunan, in fairness niya, ha, natunan lang yun niya naasa sa prosecution. Tanaw na kumain nga lawyer yun si Kapunan, o tunan lang yun niya, alganin lang yun. Muna bang imong sultihan imong client ba nga, ato lang paningkamutan pa, pero alganin yun, takilid ning atong kaso, good, pero sige lang ato lang paningkamutan. Dili na malalim. Pero natunong pa niya nga kanang naasla sa side sa truth ba niya. Kapunan pag yung mga lawyer. Ngilngig. Pero, nganong kinahanglan mga to the rescue yung kamong bantay yung kag maayo. Nga, total, CPA man ang imong witness. Lawyer pag yun. Pasagdi ko no. Imong pasagda na, delikado magmutubag na hinuon to mga higalag kuan madaot ninyong kaso. Rescue na dayon na. Huy. Ayaw kasi. Huy! Wait. Don't answer. Huy! Balik ka daw, katawa rin ka, iyag yung rescue, iyag yung answer. Kaya mabutang sa record daw mo answer ka, bebe, sige. Balik dong. The documents being sought po dun sa... Opo. At based po dito sa findings ninyo, wala namang pong expressly nakasulat na may misappropriation at this point. Actually, yung presumption of misuse kasi nasa item 8.3 na kapag hindi nag-liquidate or failure of liquidation of the accountable officers upon due demand shall be a prima facie evidence that such fund has been put to personal benefit or misuse. Yes. But I am just asking for the response na meron po bang expressly nakasulat sa mga findings niyo? Ask and answer, Your Honor. It is in That is a 8.3. presumption po. So hindi Opo. kailangan isabihin. May expressly po ba na nakasulat na may ni isang kusing na napunta sa bulsa ng Vice Presidente? Ask and answer, Your Honor. Wait, don't answer. Uy. Boss. Ang kuya mo ito mahiga lagi, magkatubag niya siya nga nabay, bisag usan lang ka kuting nga nasuod sa kusing day, nabay nasuod sa bulsa sa Vice Presidente, o magkatubag nga, wag yun nasuod. Mabutay sa record pita, sa rescue na yun, hoy, ayaw cancel. To the rescue ang abogado eh. Ha? Nya na pala gyud mahigalay-lain ha, kini nga lain nga puso. May bawon gyud mo sa Kapunan nga, labi na kasabot siya nga kini nga trial, impeachment trial ni ang publiko na minaw sad. So ang iya mahigalay inigbasa niya, tingali po tungon siya siguro sa iyang katigwangon day Maris or tuyo gito niya, tik-ati gito iya ba. Nakasakop mahigala si Escudero sad. I-clear ko tong usa dong katong usa ka kuno na siya gibasa nga kuno dong dong names kani. Sige, play ko na dong. Kani ang iyang gikuan pagbasa niya, gipuno-punuan niya ba? So maminaw tong publiko mahigala ade ko. Kuan gid ay lagan gyud ning Vice Presidente gasto ni sa kwarta na to. Gasto sa buhis. Sige, travel. O, nasakpan ni Chase mga kaigalaan. Tarawa na god. Unsa man niya, minarukoy ning iya or tingali na kuan na niya pagbasa kay tiguang na siya. Tarawa na god, paminaw god. Ato paminawon dong names, sige names. There's a signature under the words, certified purpose of travel cash advance duly accomplished. Pause. Certified true copy of travel cash advance. Mo ni gikuan na of travel cash advance. Di man na travel cash advance. Sige, rewind dong. Sakpan ni Chase. Sige, balik gamay niya. Proceed na dayon. Signature under the words, certified purpose of travel cash advance duly accomplished. Mr. Witness. Counsel, just to correct you, certified purpose of cash advance duly accomplished. There's no word travel. Yes, sir. It appears to say Boss. Si Chase may counsel. Certified true copy of cash advance. Walay word nga travel.
Laing laki gani siya kapunan. Kamausap dagdag bawas ni. Malipat ka gani, nalipat gani ka ni, purbida. Managingon da, sa makabantay lang. Kasi diyan nabantayan sis, no word travel. Isa, okay Rono. Balikan ko dong names. Sige, submit your honor. Balikan. Please signature under the words certified purpose of travel cash advance duly accomplished. Mr. Witness. Counsel, just to correct you, certified purpose of cash advance duly accomplished. There's no word travel. Yes, Your Honor. Do you confirm that? Bida, mapasaylo na to tingali tungod wala siguro pagbasa siguro niya basig na kon tingali kay tungod lagi po siya pangidaron or iya gining gitoyo kay tungod mahigala sa iyang pagka depende lang sa depende lang mo patugtog ang abogado malipat mo depende lang. Ilang tuyoon yun nga certified true copy of travel cash advance parang putang tama ang travel sa si presidente kita gipagasto ha buntang sumpay ito travel cash advance bantayan sis wala may word travel sa okay Your Honor. Balik ko no kausadong be kausa lang. The words certified purpose of travel cash advance duly accomplished. Mr. Witness. Counsel, just to correct you, certified purpose of cash advance duly accomplished. There's no word travel. Yes, Your Honor. Do you confirm that? Ya, nabantayan lang wa pa mabantayan wa na gito travel na gito.